lang yun ang Jefon Morales. And then may partner ka po na ko diri si Randy Tayab. Asa ko ta, asa always say a prayer lang yapon magkisunan. Unos tayo ato pagpanalangin sa itong labaw magkakahom. Lord, thank you kayo sa mga grasya ang maghatag ka na mo adlaw. Thank you kay Lord. Okay, di lang ito maglangan. Ang sota po karoon itong hatagan o pagtagad no. Inada, kini sa usak ka lalaki na mapatawag ng singa nga Cesar. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong single si Cesar. Kini ang problema, bahay na sa akong anak nga kamanghuran. At kini ako asawa, daghan ba sa daeng matak-ang ani? Pero aron hindi yung masabtan nga kusugilanon. Iyong ba ni pagsugod ang tanan? Dire pre, kay dahil kuranan dire pre. Ano ito dire kay hay. Landong sad. Arito magtagay dire pre. Problema be. Ikaw naman pre. Ay, kanuli na ka, pre. Doon ka nabuti ka sa Saudi, pre. Ato pa usakan si Mana, uy. Mau ba? Bago, pagod ay. Bago pag yun ay. Okay. Mutumo pa sa lubong ni. Klaro kayo sa lubong Don, ni. dami yung pulutan, crispy ka ng adobo, ha? Kalamihan naman rin. Oy, kalamihan naman rin. Pero mas lamig yung kamari. Ha? Dapat tinidor. Di ba, Pre Cesar? Swerte kayo Pre Cesar ni mo maray. Oy. Kanya, swerte si kayo Pre Cesar kay buutan o kugihan man ka, di ba? Bitaw. Sapa ka da, pero uy, tulyo. Uy, sige, biyakan naman dia, Kaya ko ang patunay ko mga bata sa eskwelahan. Doon, ikan ay bahala dia, Okay na. Pre. Bebe, Sige, tutok. Sige, tutok. Propaganda. Propaganda. Sige. Akan ni mau ni nindot mada og tagay pre kan nindot kay ni nindot kay ni be mau ni magtagay nga nindot kay Magjuwit ang tuog ka mulay magjuwit. Okay, pre, abi ro. Tryo ako pa Okay. okay kaya sige, nganta na ta. Nahakim na ikaw mong ka mo. Nganta na ta, sige na. Okay. Oh, pre, say mo solo punta ka do ka. Amayo kay das Matilda ay Sige, kapag sa kumbate mo ba ito, pre? ay larga. Oh, dili sa Mari Matilda di ay. Larga. La. Di adtong unang timpo adunay managtiayon ang ilang mga pangalan mao si Montor o si Asuncion. Si Montor maayong laki bisukol sa mga kustable gitonis nila ang banwa ug ang kumbento mao'y giora. Si Montor paghaway swerte hidakpan sa mga kustable ginala siya sa plaza nung dapita gikulata. Ikaw siyempre Mando na yung gobernador sa pagpagkumpisal ni Montor kay siya pag-abi tayo sa dili pa ang kilong-kilong Masa ba ka Cesar pakanta ka? Paminaw lang ko din, pre. Sige Asuncion Totelio Franklin do not cry over my dead body Pag-ingon mo ang kampana di mailhan nga ko patay na Ikaw siyempre Mihilak ang iyang asawa nahinugon sa iyang bana ang iyang nanugunan ang kamuntor na tinaguan Paborito na ba kayo ng Bimot Santos? Sa dihang naluya siya gitawag niyang asawa dumuol ka nga rin Asuncion kay kanimo ako na inuko Ikaw pre Asuncion akong asawa pananglit ikaw mamana pili ang haralista og si Montor kuno ka taha Asuncion ko pinalangga pananglit ako patay na mubiyari kalimutan o ang pagampo ayaw hununga Goodbye Asuncion Goodbye Okay. Goodbye Asuncion Goodbye I will not come back I will not come back Goodbye Asuncion Goodbye Okay pre?
Ha, mong pasalubong, pre, taon. Naman. Taon, pre. Ha? Mamam sa ko. Sige. Sige, Drinking. Sige. Okay. Pre. Ah. Doon ako'y pangutanan ninyo ba? Saman. Kinsa man, mga babae ba, pre? Ano naman? Ano, sa putol nga sila kung sila dugon. Dugon sa putol. Unsa mo ka, pre? Imo uyab o ang kinsa may dugo, imo asawa, imo uyab. Ako kasawa, pre. Oy, delikado na, pre. Pero dili man tingali na mao, pre. Sa puton og dugon, uy, ipa-check up na, pre. Forbida lison kay na. Kaya ako kasawa, kada adlaw man sa puton. Oh. Nga, ang masyadong kada adlaw sa dugon ako asawa. Bumungot sa ito'y. Pagkakidro din ninyo doy. Ay, tagay. Tagay! Ay, Oh. Asa naman to si Pari Maki, si Pari Tulio doon? O, tuwa na tayo. Akong di pa patod sa mga estambay kay pagkahubog na yun kayo, Doro. O may kay gipahato nimo. Nya, nagkatulto tong mga standby nga nagkatulod. Oo, nagkailaman sila ni Pare Maki o Pare Tulio. O maayo kay sa di ay kaayo ka mahubog, no? Wag kayo kumainom tayo, uy. Ibaw na ka, di man kayo pala hubog. Nata na, mga tuwag na ta. Ang mga bata rin natog na. Oo, nga tuwag na. Asa mas chami. Ang akong pinaguran. Nagtuwag na, nasa atong kwarto. Dali nagkikitugod ako. Ang lagi-lagi tayo na, matug na ta. O naras inday siyam ni ay. May nagkanta kahinanok. Oh, wow, ka-cute sa among baby. Uy, tanduga, kay nahinanok din na. Oh, lagi-lagi butan na ko mayo ni Inday. Ay, ningaw na kayo ko. Ito mo lang diha. O sige mo una ka. Kay Sige. ko. Ay, ka-cute sa ako, anak. Sorry kayo, Inday, ha? Ngawa si Papa pagawas niyo mo, kay dito mo ko sa abad, ha? Oh, nagka-cute. Nung ako tuig sa Saudi, unya paglagan ako, wa mo ko nang kitang timalhan nga. Nagsabag ka nga kung netong higayon ang ako asawa. Nanganak siya, mga usa na malang katuig kapin. Maungo misantop sa kunahuna ang kalibog. Unya to. Oh, pre. Ikaw mo lagi ni. Sorry mga pre. Oh, pre. May inom to, pre. Oh, ayan sa mana. Pareho na to si Parimaki. Ay na lang. Kita lang daw, ha. Jaward, so hitagag one on one, ha? Single. Dili, pre. Doon na lang sa kuy tuyo ni mo, pre, ba? Saan na, pre? Niya. Papalit sa dito mainom. Mag-inom ta. Okay, pre. Ano sa ito yun nun? Oh. Labi agad basta bugnaw. Ganing, pre. Unsa magyud ay toyo nimo, pre. Murag ka lang tanaw na ko importante bigo tingali kay na, pre. So, di ko, pre. No problem ka na ako, pre. Solti lang kita bangan na yung ground sa mga ibobi ka nga suod magkaita. Kining may Okay. tungod ni sa kong anak nga kamanghuran, pre. Why man, pre? Why man? Naglibo ko. Unsa bi ka mo, pre? Kuan manggol, pre. Murag... Wala unsa, pre. Murag... Ako? Murag dili. Murag dili ako anak, pre. Wong sa ito pagkakidot gud. Pre, kano nakasulti ko taon ka anak, pre? Ambot, pre, oy. Murag nausaban ang panagway sa bata nga karon muusan na katuig. Oh, ha? Nausab ang naong bata, pre. Murag layo ra gyud kayo nako. Mo ba? Layo ra gyud kayo nako, pre. Bisa usaon ako tan-aw. Nay, ay paminaw, pre. Ang agtang may pagkadangas. Bibi, uy, murag ni si Parimaki. Ang mata sa, pre. Murag manukon. Liwat ni mo. Ha? Murag sa libaton. Murag si Parimaki yun. Oh, Pero dili pa na andito mo siguro, pre. Maklaro na ang panagway sa bata kung mo edad ay nag-usa ka tuig, pre. Ano mo maklaro kung asagid maliwat ang bata, anak, pre? Wala lang, pre. Wala lang ang muusa ka tuig ang mga bata, pre. Para mailang yun din mo kung asagid maliwat ang bata. Basig tuan na silingan. pre?
wala na tayo laing paliton dahay. Ay, magkapitan lang ta sa grocery doon. Kaya mo gamay naman itong tuwa sa ref. Oh, sige. Nga, asa pa lang grocery? Tuwa sa ground floor. Tara, arit agis sa escalator, dali. Oh, sige. Mas nindot tinuod. Uy, Daisy! Ikaw na, Uy, ay! Mitch! Ikaw magaday, kumusta naman ka? Uy! Ay, ni, may bag-o na sad. Ay, Ah? apam na ko day, uy. Ikaw, uy, halo na nambog lagi mong kuan, imong BF. Di mo magkita sa una. Ako na, siyempre, manambot. Ako man di pa kaon o kuan, glowing mask na... Ansa? Sige, day. Nagdali mi, arisam niya. Sige. Bye, ingat. Kinsa to siya? Ay, kuan, batchmate na ako to sa high school. Nagkumitsahan naman kung may ato niya good. Batchmate? Lain mo siyang isang piti mo lagi. Daisy mo lagi. Oo, kay tanaw niya na ako sa una. Mura man gahapon ko nung kung 16 ba, 17, 18, mo nang tawag ko nag Daisy. Mau ba? Ako naman tignan nga, murag nilay gitago ng sekreto ko asawa. Pero di lang di musultis tinuod ba? Mga nga tungod kay daman ko, nagpaniid ako sa iyang mga lakaw. Kunya to, Pre, pre, nagduda na ito ko sa ko asawa, pre, na. mga naman taon, pre. Ay, unsa maging matigday mo. Saan? Oh, pre. Nagduda kasi mga liho. Mao lagi pre. Una, bata. Wa man muliwat na ako kay hapit mo sa katuig ang bata. Maklaro na pre. Layo na ito kayo na akong naong. Ang butog di na maliwat bata nga. Mati magagnaong. Ay, na, pre. Ay, kaluoy sa taos bata nga inunana taon. Ay, Ay, gulang ko nagsulti sa inoon pre. Unya nga ako asawa, nasakpan ako may gitago. Nangalyas din siya sgaan nga Daisy. Una, ingot yung amiga nga among gikasugat dito sa mall. Nga, niwan ko nung iyang uyab ka ni Adto. Karon, nanambok kay tambok naman ko nuko, pero tambok man ko daan, pre. oo niya, pre, niya. Kung kusagdit sa akong gituwa nga maoy nagmatuod nga, dili akong anak na mo kinamangkuran. Mao akong, kuan ba, kining, pwede ba akong pagbate, pre? Feelings ni Akong feelings. Oo. Layo na ito kayo ng bata. Ay, Simbak ko ka, pre. Grabe sa di mo, pre. Ay, mauna nga, nausag yun nga akong pagduda, pre. Kung tungod sa akong pagduda, gibantayan kong malihok sa kasawa. Kaya nung sa kay gayon, anak, wala siya kibaw nga ako siyang gisundan. imong isundan, pre. Oo, pre. Gistuhan din ako siya og panahon og kwarta para lang masakpan ako nga nagbinuang sa nako, pre. Masip. Oo niya, pre, niya. Nagpakyaw yun kong taxi, pre, para ako lang yun siyang masundan. Niya, nasundan yun niya mo. Oo, pre. Primero, maadto siyang mall. Ako sa gisundan. O niya, dito sa mall, misul siya sa ka food chain. Nagtuo kung masakpan na ako sila, pre. Kaya abin akong ana sila mag-abot og ang laki, pre. Niya, pre, ka na, misod sa kanto sa putsin, pre. O, pre. Yeah. Kay, nagtakuban man ko. Nagpabungot-bungot man ko. Ya, ang akong buhok, ibutang akong wig na kulot. Ah. So, really good siya kailan ako. Pre, niya, pre, nasakpan yun mo sila, pre. Wa, pre, oy. Eh, dito sa food chain, ang hinampak. May suod man dito sa... Kuhan? Dito ba sa... Sir. Oo. Mangihi siya dito. Niya, pre, niya, pre. Paggawas niya si Apre, may gawa siya sa food chain, o ako na pong kasundan. Ano ba? Niya, pre, di mo sabihin, pre. May suod sa parlor, pre. Uy, napagwapa, pre. Oh. Tayo mo rin doon ay pangandaman. Oo, pre. Murag doon nagipangandaman. Mao nga ako siyang gisundan. May suod siya sa parlor. May suod sad ko. Matay, nagpaon sa mga kayo sa spalo, pre. Nagpaliban na lang pod ka. Nagpamanicure ako, pre. Pero, wa matiwas. Nga, mga naman. May gawa sa mga sa parlor ng asawa. Oo, bigawas din siya. Nga, unsa naman din siya, unsa naman din siya, unsa naman din siya sa spalo. Eh, guro nangihi, pre. Sagot pa na yung asawa, pre. Oo, niya to, pre. Mao to nga may gawas ko sa parlor. Ug siya, misaka sa fourth floor. Rilingan na ko dali, dugaya ni eh. Unsa naman sa iyang gato dito? Itanaw siyang sini, pre. Diyos, mauna na, pre. Adto na na sila dito mag-upload. Unsa man sa hidaya ng tanaw, pre? English mo to sa lida, pre. Oh, unsa may title, pre? Kuan, fight for the kibot line. Mag-una, pre. Pero kadungog ka ng salida. Kiniga. Unya, pre, ka nang mitano yung mga asawa.
Una, pre. Oo, pre. Ya, Isur siya, pre. Itanaw. ya telingan din eh. Ya, inong gusto pre. Ipitan na apod ka. Wa na lang, pre, oy. Oo nga naman. Nakakita naman ko ato, pre. Buko sa inyo, pre. Ya, di naman landay ka. Dito lang ko speakers nga sinihan. Maayo to kay Tagalog. Wapam ko kita ato. Pagkakidos ka laki ha. Tiling naman ta kayo ito. Sabi tayo, tol, pre. Kuan, bakit ka umutot, inay? Ya, na dito, pre, dito. Nakahila ko, pre, oy. Naman. Nakahila ko, pre, kay grabe ka sentimental, man, pre. Basi nga pa part to, pre. Ato sa nga atgan, pre. Pagkakitor. Napunulog yung pagduda ang akong utok. Noong nga, para matapos na, nagkagsulti di ko sa mga asawa o nagtigprangkahan ay. Sa ito istoryahan. Kini nagduda na ko, madunag yun kay tago ang sekreto, dili ba? Ha? Magtuok kang nagpagkabutabong walang ko sa mapangitabo sa atong palibot. Wow! Ngani, ako yung gistudyohan kung unsa ang mga panghitabo. Unsa ba yung mga pangitabog nga imong mga estudyohan? Nga ikaw, naglimbong sa atong kaminyoon. Unsa? Oo. Hinihinay ko pagpangulikta ang mga ebidensya nga nagmatuod nga ikaw, dunag duha kay naong. Unsa? Nabuha ka ng kali si Salno? Wa ko mabuang ha. Kung dili, nagsalimuang sa mga butang nga imong gihimo tirin ako. O kamaturan niya na. Kanang bata nga na karon ha. Nga, kanay, wa man wa ng klas ko na nga, wa magtingog. Oo, natural na din ang tingog. Kay natuog mo na. Oh, tawag ikaw. Pero kanang bata ha. Klaro ug tataw kaayo. Dili na ako. Unsa? Hindi mo malimod ha. Di ka kalimod. Kaya ngayon, hitsura. Ha? Nagtugaan sa tinuod. Nga dili ako ang bata. Dili liwat ako. Uy, hilong diya si Sal, uy. Ngano, nagtuog kang mga gwapo kay inyong liwat? Inyong gwapo kayo? Usa? Nga naman lagi ng primero o ikaduha. Ha? Kanang primero o ikaduha na tong anak. Mga gwapo, mga gwapa malaya. Nya imo di ay na. Usa nga? Kanang usara imo, oy. Usay. Kana ra awa-awa ng bata, ha? Ikahilak na God, bihilak na God. Ako mahila ko. Usay. Hilak ba ka ng ab? Nga naman tao na eh. Ab lang. Wow. Oh, tanaw mo sa amin, ikumpara ng naong sa bata o sa imong naong nga naa sa amin, inigilak nimo. O sige, usma, hilak. Awa, magyud. Iwat kayo nimo na bataan nga nagduda pa ka. Kanahin nung primero, ikaduha, wag ka magduda, nga kalayo magyud sa imong naong anang mga bata. Kanahin nung klaro kang imo, nagduda ka. Ha, pakauwaw ka lang. Ano akong problema ron? Kung usaon ko ni. Nga ako naman hinuoy na sayop sa akong pagduda. Ang ako naman hinuong anak, ang akong gidudahan. Ang primero o ikaduha, dili ako. Wala noon ko magduda. Pero, tinuod ka itong iyong isulti. Magsulti ka siya na kung tinuod, pasilang bakat lang ko siya. O sabi akong buhato lang ni, aron masiguro ko kung asa akong anak ani. O dili ini akong anak ni uban. O sabi akong buhato na ni, halaw ka pagkiklo ko ninyo. O sabi ko kung mga pasultihon, Cesar. Ate Pres! Hello, okay. Atong Sender ka doon? Si Cesar, Ate Pres. Cesar. O niya, lo, unsa tayo problema ni Cesar, lo? Lolo, unsa tayo problema ni Cesar? Ay, sorry. Ikaw ang tigada, siguro, Inom Anilo. sa kong tubig. Ano, inom sa ka? Kanang iyang anak ko sa kasiguro kay nagreklamo siya nga mura magdangas og agtang ang bata, mura dili man gwapo. Gingnan siya sa asawa nga, wanong magduda man ka? Wanong ka magduda atong maguwang og ang ikaduha nga mga gwapo o gwapa, ha? Nga kadto dili man to imo, ha? Kanino ang batingnaw nagduda ka? Ang iyang ipasabot unsa kuno yang buhaton aron mailhan gyud niya og unsa ang paagi nga matino niya o masusin niya kung hain gyud iyang anak aning tulo ka bata. Aha, mao ba? Katubang gwapuhon, katubang gwapahon, o kini ba kinong katapusan niya dili kayo nindo? Muna iyang pangutana. Unsa may ako ikatubag, imo Ate Pres, sa ikatubag di mo na. Nakitong nagduda? Nagduda siya nga, ang katugin nung gidudahan niya, ihal yun nung anak.
Huwag ka din sila may komedya, Goliath. Nambot, marunong ko bidya siguro ni siya ay. Para na ako, Ate Pres. Oy, Dong. Dong, Cesar. Para na ako, Dong. Ay, sus. Ay, nanaguno na ano kay. Ay, guno na. Ay, imo ba na ka na? Kung di ba? Kaya importante nga. Kisinuptan na yung Sinaptan na mo. Oo. Kano man nga, mingon ba siya hindi yan, nilayo din ni si Cesar. Nibiyahe din ni layo nga dapit. Oh, daga Saudi. Ay, Dinaya. tingali po. Di ko iya. Klaro kay di niya. Pero, Nibiyahe man ka siya. oh, biyahe man ka daw. Makakita. Sa di na lang eh. Ay, imo bitan Oo, tanan matod pa ba dir siya no ubod, i-share na inyong asawa. Ay, may problema na. Di pa mo ana, ang grasya nga giyatag sa Ginoo ninyo, inyong i-share. Grasya mo na dong, hala. I-share na lang na imong asawa eh. Mo na nindot kay para sige Yeah. ang pangabubo, makatsa ka, makapatay ka, ikaw hinawalang kansi. Na maglabad pa yang Labad mo oh. Diba? Palitan, mabubo ka, kapatay ka, priso ka, kasapag ka sa Ginoo. Matod pa ba dir siya no, ala, i-share ang inyong asawa. I-share sa pare. Bitaw, aruay. Usa ka to. Aruay problema ba? Usa ka tuliat. Niila si pare Robodan na bitaw, kaya bigjar niya ba? Kana ko bigjar siya. I-share rin yung asawa. Ikaw ba na? Ay, ikaw sa asawa. I-share rin mo ba na kay Gracia ba? Yung mga, share your blessings man. Gracia mo na sa Ginoong I-share giyatan. sa pare, sa ba? Siya, i-share na sa pare. Yung asawa. Bugli na pala. Kani ko sa natay paambit regular. Sige, sige. Di agya po ni makita sa Agagalasya kapitulo 6 versikulo 7 ngadto sa 8. Ingon diri ay ayaw limbong ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga maka limbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mao usab ang iyang anihon kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nun niyang mga tinguha, gikan niini, maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. So, ang but pasabot ang Gulyat, nga matino niya kung maayo magbinuhatan ang tao ngayang itumbok sa iyang sugilanon. Kaya kung dili ko maayo ang pugas, dili masad maayo ang anihon. Oh. So, Kung magkanong kaghangin, muani kag bagyo. mauna. Mauna. Ang maayo. Magtanom kag tubig. Angin kag tornado. O di ba tsunami? Yusa Gulyat, ha? Yusa. Oh, kining na ang Yusa Gulyat. Yusa. Kining usa Saan mo gani. na ko? Saan mo na ko? Yung usa gani ito paagi pag ila sa bata, itong hisgutan ni Priscilla usahay, katong mahal no nga eksamen. DNA? Ama ba? Kanda, siguro mo yung buhaton. O di ka masas abroad, daghan sa Ang kwarta daw, may Oh. pa-DNA lang na. Oh. Pero unya, hindi ko mag-DNA kung masuta nga dili iyaw sa abuhaton. Imong patyo rin masawa. Saan sa ka? Gubot pa sa laod. Gubot good. Ayaw na lang na dong. Usik pa. Hindi mo na lang kuanon. Diyo nga na lang mata ni mo. Iyo nga imong mata dong. Oo, aron di ka magkakuanay. Pasag din na lang. Total, Alam mo nga. wa man ay tunog nga nakita mo diha. Luwas og magkita kag tunog diha. Hindi ko ano mo, mura ra mo gyapon kag wa. Ini kakuan ninyo, dog ni mo sa mga asawa. Ay, sos, mura ra wa. Pero nga nun Di yung mailhan lang tunog. asawa Goliath nga. Kana ra imo usa. Kana duha. Ha, dili yan. Ang duha, dili ko na iya kay gwapohon o gwapo. Ang magpasabot sa asawa nga, ano matinga ka man, gwapohon na ka. May pasabot ka ng gwapohon o gwapahon nga unawi ka duha, dili ko na iya, ha? Lagi. Pero katunirit sa atong mga pagbasa, Katong iyang gidudahan nga bata, mao gud kuno to iya. kay dili, kay di mo kung Unang-unang Sao na lang. Ito sa katapos sa liwat mo itong maki. Ito ito ko. Liwat doon ni maki. sulti sa asawa, nga, dili ka ngay matinga, kay di man ka gwapohon, kanaray imo, ano magduda, magani ka magduda atong duha nga gwapo o gwapa. Apan lang yung pangutana lagi, usaon pag-ila. Ang katunggingon nga diin, ugaari kas punto medikal, murag sakto-sakto to. Pero huwag mulingit ang dinis katong basa sa balang kasulatan nga hisgot magpugas, hisgot pagbinhi. Na ako ipaambit ay. O, saba? Kung ako imupugas, Saba? dili ko may hanilang maani. Nga naman. Wala may binhi. Okay, salamat sa iyong papadangat. Dong, sa tipungan ito niya? Ha? Cesar. Oh, Dong Cesar, salamat sa iyong papadangat ng atong tulubanon. Kuna ko ang puzzle, tiyo.